Dili mabalhin, pitik ni kasing-kasing. Kung talikdan mo, ako'y magapabili. Isaad ko nga walay makababag sa atong pagminalay. Ako pinangga. Naalala ko lang yung tatay ko na kumanta nito. Karaan kaayo ba? Muni ang piborito. Dili mabalhin, pitik ni nga kung kasing-kasing. Kung talikdan mo, ako'y magapabili. Isaad ko nga walay makabag. Ay, thank you for watching, guys. God bless. Bonso, busy kayo pamiyad sa iyang cellphone. Thank you watching. Thank you. Thank you. Whoa. Thank you for watching. God bless.